Hello guys, nanapod mi sa itong bagong challenge karon. Lingaw-lingaw ta, lingaw-lingaw. Naulahin nga nga challenge pero gira. Iya matudluan niya. Siya may pulay dire. Ya once matudluan bagig ka. Buhusan na to ang dagway o ani. Laro tapos daog dayon ang katong walay tatsa. Laro. Ay, karon magbubulat mig lima tapos ang isa ni kinsa ray kuan. Ay pag. Halbulat pag siya abal. Siya yung nabunalan. Wala, ako ay abal gid. Wala. 0-0-0-0. Ako'y Daddy ang abal. Ako'y Aro. Ikaw ang okay, siya ang tama. Ikaw ba? Okay. 3. Dili! Si Indaw! Dili! Ako! Ha? Ha? Indaw! Indaw ba? Okay na yan. Ikaw na yan. There you go. Hop! Bukoy! Gabi! Okay, go ya. Gini ya. Gini. Go. Promise ya, promise. Right dito ah. Yung hangwi. 1, 2, 3. Go lang. Ay, balik pa. Video, promise. Larga. 1, 2, 3. Kaya huwag kusur kayo. Sige na. 1, 2, 3. Tara. Ikay. Wag pakai. Ikaw. Ikaw. What? Ipong ko yan. Kaya ko yan. Ang galing daw. Ayaw. Kinsa. Ikaw ato. Benar ba? Okay. Ala ay dua. Kandi. Aman. Aman. Oh, lungkot ka na. Kamong dua. Dili. Ikaw. Isa boy. 1, 2, 3, go! Kamong dua. Isa na ba yaw? Please. Isa na bulan ba niya? Ano paano na? 1, 2, 3, go! Bang! Bang! Alin pa yan? Sampon yun! Karong ka lang. Ubos ang kamot! Isa! Ay! Kuya, gabi. Gabi. 1, 2, 3, go! Ano ka mo? Ikaw lagi ya. Ay, pangay.
1, 2, 3. Wah, ikaw gapon. Dami! Dami, One, two, three. Oh, what happened? Gogoy. Apil na to? Wala ba? 1, 2, 3. Kubog, malibo ang Kuya. Bilay orang kayo ni. Kada nga pila-pila dula man hubog na. Oh. Okay. Ara. At akhirnya di mana? Oh. Kuya. Gugup. Sige. Oh. Gogoy. Ada ada. Lagi mun. Oh. Ada ya. Oi, ay makinubog dia. Sige lang. Kaya lang. Kagilid na siya. Nakakahilid naman ako. Nagkumida. Kupil akong ulo ba? Nagkumina. Dabi. Ako! Ako to! Init ito! Pag-helmet ba? Sakit. Kumain mo na. Nakala ako pa naman. Guys, yeah, thank you for watching! Buang mali ang muntra! Huwag nakadaog ito na napulmusan! Salamat! Bye-bye! Ano mo kaya ako?